Ug muanhi mo diri sa strawberry farm sa Valencia, mao ni ang inyong maagian. Ug muagi mog tubigan nga sapa kay ang tulay dili pagian og mga sakyanan. Kay tawo ray makalatay or motor nga gaan kay gawa sa kawayan. Lagi kay kini nga agianan private ra gyud ni siya nga dalan. Maong maglisod jud og semento ang mga katawhan. So nakatabok na ta sa ilang sapa, ang atong makita mao kini nga dalan nga grabe ka road. So di jud ta pwede diri kung magpakusog ta og padagan. Kay ang dalan isa ra gyud makasulod nga sakyanan. Kay kung aduna kay katagbo, kinahanglan nga moatras pa ka og layo. Maunang sa pagsulod pa lang nimo daan sa entrance na anay radyo man. Kay ila man dayong tawagan kung naay mosulod nga sakyanan aron dili mga traffic sa dalan. Maunang ilang tawagan daan. So kana nakita nato diha nga puti, mao na ilahang strawberry farm. Ug hapit na ta naabot sa ilahang entrance. Dili bagha ni mabaan ang ilahang farm. Kay duol ra ba kini sa tubigan. Murag naabot na jud ang kahinog sa ilahang strawberry farm. Ay manimbawa ba na? Pataka ra man kadili oy. Ug nakakita na jud ta og plug nga timailhan nga duol na ta sa ilahang farm. Ug tsada pa kayo ang ilahang gikural sa ilahang farm. Ug sa ato pa ni gidingding na og balay. Ug hapit na kita naabot sa ilahang entrance. Sumuliko ta di sa wala kay mauna ni ang ilang entrance. O git pa lang daan sosyalan. So before ta mosulod, magbayad ta daan. Aron makasulod ta og safety ato ang sakyanan. Ug dili nila ablihan kung dili ka kabayadaan. Kay basi nun niya, ug mutakas ka, inagkahuman. Ug karon amo nang nabayran, pwede na namong dasmagan. Ug mosulod nami, ug mangita mi og kaparkingan. Ug maplastar ang among sakyanan. Ug dili ta angay mabalaka, kay ilang parking lot grabing dakoa. Ug bisag asa ka parking, grabe jong luaga. Grabe jong dugaya makalubag ning drivera. So mao na ni dagway sa ilang strawberry farm. Ingon ani day ni poston og muskit aron di mapaakan og lamok ang bunga.